Kay ba mo nga atong kaugmaan din depende ra jud na sa atong lihok kay ngano mo sila tag plano mo si plano niya was lihok wa jud di makita sa kaugmaon nya may nganong uban nga may ka kay hayag nagkaugmaon so pagkahayag ug kita mo lihok di ba alangan man pumuabot ang kahayag nga wa tay gibuhat magkuwat tatas kahayag inig hayag wa tay makaon nandisod kaayo kaya ang pagpumlano kung apila naglihok apilag paningkamot nadyo kay maabot nadyo kay mamatas kinaugmaan nga arang-arang kaya ano ang kahimpang dili permi karon okay utak kay boss kinaugmaan ug unsa di ba muna di ta ngay makinambog ba kung say naa nato kay ngano lumalabay ang tanan tanaw ra gyud mukaon kay mo ray kalibang di ba mo agras tiyan inana ra na ang panahon inana ra pud ang kwarta mo nang ay mo ka problema sa kwarta kay ang trabaho ng kwarta musulod mo gawas ra nas balay mo nang mugawas gani pagawsa ayo pugni bisag musuot ninyo kigot inyo nag itali din ha inyo pa nang kandaduhan ug ganahan mo gawas jud na mo di ta angay mga problema moabot ng kwarta pasod lagos balay ug ganahan mo gawas pagawsa muna di muna ang atong kinabuhi di nato dito idepende sa uban di pud nato ikumpara sa uban kay naara ra jud na ang tanan sa atong lihok sa atong pagpaningkamo man di tangay magsuya-suya sa uban wa na ayo na suya-suya di pud ta maayong magbininta sa kay ano gatuyok ang panahon magbinintaho sa ta hindi kabot sa panahon kitaywa sila naa unsa man pud diba sud kayo nya kani kay kun ilabay magsaba kay guba na matihik biya kada sila pero Facebook pa na kong amo munang gadugay ko dire diba chika-chika lang gud ta panagsa kung way buhaton kay wala na tao ako ra isa din may mga tao sa kusina puro lalaki ako rin bahay dire sa mga trabahoan pero mga buutan sila di sila pares uban yung mga bastos kay bastos pa awa napitin ang gubuta nagituok na nagamantikan niya tong naong kita kakaulit yun so mauto mga people muna kung plano ta apilig lihok di ta magsalig sa uban di ta magkumpara sa uban kay nga tong lihok naara jud na nato no sige ayo mong tanan ha bye bye